Hi guys! Welcome back na po sa mong channel guys. Kin and Kim Burato Vlog. Na may buhaton ron. Magtanong may taong. Tapos papada to ng una. Una si Papa. Nira ka ha. Tara ka kuya ko. Kamat ba? Ano ka mo be? Yan guys. Nagsugod na sa tanom. Sugod na sa tanom. Nasalam na pa. Hindi ko man sa kuto nas manok. Na guys, na yung mga sidling, gikan panis koan guys, progreso. Kailan ikabuk pa? Yeah. Mura na yung nabuhi, kaya pangkakas manok. May batasan ang mga manok, mga pamutlag tiil. Ha? Ha? Guys. Ano Andra? Amo naman yung hinlo, hinlo, ano may daan dias na aging, kailan na kasimana ng agi pa? Hinluan. Pangatang panibutong ha. Wala na, balintong na. Balintong na guys na. Mazulam ni mo kabungan ni, mura magkaraudun. Pa? Mura magkaraudun. Pa? Karauy magi mong taong, ha? Dungre pa dungan na mo bunga matay. Mazun tapong bunga. Asa? Mo mantay istan. Kanang guys dari sa among kilid na kilid to pa yung daghanan sang kinahoy. Kulot. Baby ko si kulot. Tsa. Ay dansir ko na sa Iliya. To Bano. Nagkakugihan ka dyan yung uyab. Ha? Day, day. Tumbahan ka. Ito dyan na nga guys. Karong tambok agdang agkuan tanom nga na araba. Amo man nagitam nanda ni kamuti. Tamna ni kamuti des ning agi. Unja aron daghana ka ganas dani. Ija nang ipang guna, pulihan ko ng taong. Ana guys. Tambok dyan ni taong madula magmamunga, problema magkakaos manok kay kaihaw jud og manok. Pulihan jud og taong og manok. Mano? May mga alokbati, nabuhi naman di ay da guys. Buhi na gisang pira ng alokbati. Char. Nauwi na pagkadani pa. Pa. Seryoso man ihang tigtanang uy, di mo magtingog. Kamu na be? Ha? Ihatag ni Papa day ka. Give ni Papa. Paghinay ha. Kau to agi ka. Paghinay to sinlo agi ka. Si Iliya petig hatag. Papa. Very good, agbata. Nga nara guys. Karon tambok ag tanom. Bunuhan naman po na, dako-dako na. Di mo tayo taong natadang sa una na. Yan pa ipinja. Limonsito na buhi naman ng limonsito. Buhi ng limonsito ni dyan. Nga na may paabukon. Kuan. Sili man lang isa. Duha. Pat na laman. Dai higib ni Papa. Engkau hatag ni Papa. Ka. Hinay ha. Si Iliya tigduno. Pag hinay ka madamag ka. Isus. Sibog. Dapa. Dapa ihatag ni Papa din. Hatag ni Papa. Gunitin ang lubot. Hinay, pag hinay ka madamag ka ha. Pag hinay. Harang siksi hakajo. Harang siksi hakajo te. Dapa. Dapay doka mo fa. Taong. Taong din ha. Datos progreso. Gikan. Manambok man na. Dato day gilubong dapit si limon. Apa? O si suda day pwede limon. Kaya to Papa Bil to agi be. Nato ta. Day, ato agi datos na iloy ato adto. Ajo danak ka mas daw ka. Ikaw dali. Very good. Dapa isa. Okay. Di ba pa ni mga butongan harang-harang mampud. Panahon mo guys saan pagtanim. Kemudian ako na diri ay. Wala na. Tambok ng juta nga itom. Nagado vitamins. Ang buhi na ganda yung mga alokbati pa na nangatay nagsugod. Ang higas kalibangan.
Buhi na sa alok bati guys na. Itong mga pananamdas ni Agi. Ngudlot na Milda. Ha? Milda na. Bo, Milda man siguro ning tao nga. Minda. Milda Marcos. Minda. Ano man ni? Si? Popping. Papi ha, kalata pa. Klaro pa pa. Milda sa mga kunot. Sa pa, humana pa. Ang karang sili. Sa mga mo ko, anday sili guys na. Dapat day guys, day sidling dari. Dala po yung sidling dari guys ya. Haranggi sabo dari agkos kamatis na hanap pa ng ibalhin. Hanan dyan na kamatis. Para nang ko ang diha butang. Ang buhi man de, di ko di magbuhi. Maslay lagi kaday. Na, grabe ki atas iliya. Tikay hang nag bajing gamay. Kuji lagi. Ha? Di ay taguan na dana. Ha? Ya guys, dari kita taguan dai ni dia. Pateng as mga buwak. Taka balik. Kala. Sunod pa mga gagmayng tao, oy. Sunod ron yung mga gagmayng tao. Pagpujira mo dahil day, kima. Slide mo, anara mo ha. Naslo just bahay ng mga guardian guys. Ba, pila to. Karin na rin gida dia. Karagazun man pa, loozon man. Kena to dadag ka rin magkuha. Mo, lagi rin, dudag ka, katong gagmay ang ibilin. Dagabok na. Tulo, love you. Ang duha, nag-tiktok mo? TikTok mo lang. Tut. Soundans mo na, tutut dali. Tut. Unsa, why? Inis na. Why TikTok? Unsa mag-TikTok? Sumpay na. Nabutangi. Nya day. Nya day. Anak ka mag... Ano man na pa? Easy ra. Kratang. Pa. Yun sa man to. Wate? Guess na yung wate guys na. Ew. Hubak naman ko. Uy. Ano pa pa? Bako na mo? Nya nagabok. Ang guys, gipijur na. Ang salam na yung pijur. Tadi pa pa. Dua ka buo. Di pa. Nagbuti dayo. Madula man ang mga buhi na pa. Isa. Oh. Saman. Ya. Ha? Hani mo. Malagyan mo ang basaya. Ang pili kay mo nga itos kulot. Di. Kulot, dali kulot. Hulagan pa niyang customer. Di pa na mo. Ay na guys, sama na itanong guys. Kaya madula man ang dahu-dahu ni di na pangutoton sa manok. Ito pa. Ito pa dong, ito na dito. Wa pa na puno darig tanom kayo man mi kuan katong hapamantong balhin tong kamatis. Dari tama na dari mo tamnan nga to.